Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Ang atong misa karon, misa ni sa kapistahan sa mahal nga Birhen Maria sa iyang unang pagpakita dito sa mga bata sa Fatima. Ngadto nila ni Jacinta, Lucia o si Francisco niadtong May 13, 1917. So karon ika 103 nga kasubaran. O karon sang adlaw himuon sa dinhi sa atong simbahan sa Pilipinas ang pagdungan og ampo sa tibuok Pilipinas sa Santos nga Rosario o sa atong pag-consecrate ngadto sa Immaculate Heart of Mary sa atong kinabuhi dinhis Pilipinas. Karong alas 8:30 magsugod, karong buntaga. Unya ato sang himuon ang paghimo sa pagampo kanunay alang sa niining dakong pandemic o dakong problema sa panglawas kining COVID-19. So padayon tan magampo nini, iampo sad nato ang tanan nga mga pamisang gihato dinhi sa atong simbahan. Ug kadto magipang text nga rin ako ato ning idad-on ngadto sa mahal nga Birhen niining misaha karon. Uban sa mahal nga Birhen Maria atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpakatakos ikaw sa paglipay sa kalibutan, pinaagi sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo. Itugot, naghangyo kami, nga makadawat kami sa kalipay sa kinabuhing dayon, pinaagi sa iyang inahan nga si Maria ang Birhen. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea, ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kun mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulun-ana, gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa, gikauyunan nga si Pablo o sa Bernabe, o pipila ka mga tinun-an sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem, o makikita sa mga apostoles, o sa mga kadagkuan bahin niining butangan. Busa, gipagikan sila sa simbahan, o sa ilang pag-agi sa Phoenicia, o sa Samaria, gitaho nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balita nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan ug sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan ug ilang gisuginlan sila sa tanang gibuhat sa Dios
pinaagi kanila. Apan may magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Parisiyo nga mibarog og miingon. Kinahanglan gayud nga tuloy-on sila o patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan nagtigom aron paghusay niining butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan o Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon usa ka syudad nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabalog ang mga lingkuranan sa hukmanan, nga ang lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Gawas kung magpagsama nga ang sanga, dili makapamunga. Gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, o ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga, nga ibalibag o malaya. Mamuniton kini o dauban. Kung magpabilin kamo kanako o ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa o madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan o sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Human kita gibunyagan, nahimo na tang mga Kristiyanos. Gitawag tag mga Katoliko. Nya kining Katoliko, mga disipulo ni, mga followers ni Kristo. Munang gitawag tag Christians, kay sumusunod ta ni Kristo. Apan bisan pag niingon ta nagsunod na ta ni Kristo, na natay titulo nga gitawag og Kristiyano, wa na magpasabot nga buutan na ta. Musta man mo ron, buutan mo. Wa no, way klaro. Mo na diri sa atong unang pagbasa, ang mga unang nagsunod ni Kristo, buhi pa mga apostoles ha.
init pa kaito ang Kristyanismo, labas pa kaayo, pero nag-away na sila, naglalis na. Karon, tungod aning COVID-19, pila man kabog mga Katoliko ron nga naglalis, o naghiubsanay, o nagsigi og dinautay diha sa social media. Di ba? So muna, wa magpasabot nga kita mga buutan. Naasay uban buutan. Sama nila ni Mother Teresa of Calcutta, sila St. Francis of Assisi, San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz. Mga buutan sa to sila. Pero kiniron din apil na ni nagwali. Ambot, mga naong pa lang nato daan, galisod na tanong, unsa kaniya itong batasan. Nakaroon, usaon man nato pagkasiguro, nga liwat gitang Kristo. Ang unang requirement, matod pa ni Kristo diri sa atong unang pagbasa, ningon siya diri, ako ang punuan, kamo sanga. So ang first yung requirement, mahimo tang buutan, basta isipon nato si Kristo nga mao ang punuan, kita sanga. Usbon ko nato be, si Kristo ang punuan, kita ang sanga. Nakaron, imagine na ibutang na si mong una-una, kung sanga ka, pwede ba ka nga mabuwag sa punuan? Wag yun. Maorag yun na pinaka-basic. Huna-hunaag yun nga sangara ka. Nya unsa may description ni Kristo sa sanga, matud pa niya, ang sanga dili gyud kapamunga basta mabuwag sa punuan. Kamusad wa gyud mo'y mahimo kun wa ko. Muna kining atong gubat bitaw sa kuan karon, COVID-19, tibuok kalibutan maning gubata. Dili ganita magpabilin dihas kinaiya og sa kinabuhi ni Kristo, patay kita ni. Mao na siya. Patay kitang tanan. Karon ay mga nasod nga humana sila sa ilang COVID-19. Pag-ingon yun nga okay na, wa natay quarantine, balik din sila. Pila to 1,000 ka mga nightclubs giablihan. Sugal dayon kay gimingaw na sugal, inom, party kay gimingaw na. Pagdantag sa kadlaw, balik na sa porting daghanang nga COVID. Unya, nagtuon ito ang COVID, namatay. Oy, wa na mamatay, oy. Nagtuyok-tuyok na din sa atong palibot. Why siguro, hotdon kitag patayan eh. Tingaliin, pila ka katuig, purot na ta. Kay, maulagi na, wa gitay mahimo. Matod pa ni Kristo, murag sanga, inigbuwag ni mos punuan, malaya, inigalaya na, sunugon. Nakaroon, unsa may makapabuwag nato sa punuan. Matod pa ni Kristo, kung ang akong pulong magpabilin ninyo, magpabilin sa mo dinhi kanako. Ako magpabilin diha ninyo. Ang akong pulong. Nindot kay pagkasulti diri, ang akong pulong. Magpabilin sa mo nako. Unya, unsa may makapabuwag? Kundi na sa ta mosunod sa pulong sa Ginoo. Muna ang mahal nga Birhen Maria dito sa Fatima, nagpakita siya ni atong tulo ka bata nga mga inosente nga mga pobre, nagbantay lang sa mga hayupan. Nagpakita siya uban sa mensahe nga nagingon, pag-ampo mo maayo sa santos nga rosaryo, nya paghimo mo mga buhat para pagbayad sa mga sala. Pasabot, mga buhat nga makapabiya sa sala. Nya unsa may sitwasyon ato sa kalibutan atong panahon na pagpakita sa mahal nga Birhen ni atong May 13, 1917. Mao to ang gitawag og First World War. First World War. Tibuok kalibutan nagubat pud ato. Nya ang Second World War kanus am to? Sa mo kibaw. Kisa may nakaabot din sa Second World War.
1940 po to siya. 1940s. Mga 45 na human. Sugod 1940. Mga 5 sa to katuig. So kanisad, 1917 to mga 1920. Gubat po to. Ang Third World War, ano saan nahitabo? December 2019. Karon wa pa mahuman. Ang gubat mulungtad ginag tagutlo ka tuig, tagilma ka tuig. Niya kaning COVID. Nag-anam ra bag ka high-tech. Sa una tinigbasay ra to. 1917 pinusilay anang single nga pusil anang kanyon nga isuksok pa niya silaban o na pa mubuto. Pag-abot na sa Second World War, awa na ang mga bomba gipangdahan na sa eroplano. Nanay atomic bomb, nabumbahan ang Hiroshima ug Nagasaki. Nanay mga eroplano, karon wa na eroplano. In 3 days, urot tibuok kalibutan, doon na COVID. Just in 3 days. So nga na, suga, o na, may mong kumpiyansa. Nya karon, unsa may mensahe kas mahal nga birhen para natong tanan? Mao sa gyapong mensahea ni adtong panahon sa 1917. Unsa may gisultis mahal nga birhen? Ang sala mao'y hinungdan sa gubat o kamatay. Ang sala. Mao na siya. Kay ang sala sa tao, kining atong pagpakasala, mao ang pagsupak sa pulong sa Ginoo. Karon para nako mao ra gyapon. Ang sala, maora gyapoy hinungdan nganong nikuyanap ni si COVID hangtod karon. Bitaw na nga importante kaayo ang pagpabilin sa pulong sa Ginoo kay mawa sad atong sala. Pero magsigil ang tagyaw-yaw, labi na ng santos nga rosaryo, magsigil tag rosaryo, na magani uban muhimo og sana tagupat ka rosaryo kada adlaw. Kay ila sa nang panaad, pero pagka libakira lang yapon, pagka bakakon, pagka mga dali kay masuko, ana, nya dili na sala. Naasay kasigig rosaryo, mulid pag rosaryo, o nya gatipon, pulos babae, puyo-puyo, pulos babae, o ka, pulos laki, nya ga rosaryo. Naasay sigig rosaryo, kay maminaw yung kuno, patabang isas birhe, kay estudyante pa siya, siging rosaryo, niya siging date sa uyab, siging tinukhangay, way mga kasal. Ang kuyaw siging wali, siging rosaryo, niya naasad si Rose. Sige hasad duaw-duaw si Rosemary. O niya, kung saan mo na ni, naa ang sala, matod pa ni St. James, ni Santiago, ang pagtuo or ang pag-ampo nga way buhat, samad, patay, dili makaluwa. Kinabuhi nga angay puy-an, nga atong sundon ang kinabuhi ni Maria. Kung sa may ang kinabuhi, bulahan. Nganong bulahan man siya? Tungod kay naa niya ang kaputli, muna mainguta Santa Maria, inahan sa Dios. O, di ba? Usam nang inahan sa Dios. Matod pa ni Kristo, kinsa man ang akong inahan? Kadtong maminaw og magtuman sa akong mga pulong, maoy akong inahan, igsuon. Nana, di ba? So mo na pagkanto, Santa Maria, inahan ka sa Dios. Sa ato pa si Maria di ay nagtuman sa tanang sugo sa Ginoo, tanang pulong sa Ginoo. Kita sad iniingon nato Santa Maria, inahan ka sa Dios, magpakainahan pud ta sa Dios. Pinaagis pagtuman siya mga pulong. So kamo mga ginikanan diha, ayaw mo pag-ingong inahan ko sa akong anak. Ingnan yun ang akong anak, larawan man is Ginoo, kinahanglang inahan ko sa akong anak. Yang sa man pagkainahan, magpakainahan ko sa Dios. Mamalikas di ay na si Maria. Malikas dili. O ayaw pa malikas, aron mahimo kang inahan sa Dios. Nya ikaw amahan, magpakainahan po ka sa Dios ngadtos imong mga anak. Dili kay magsigilag yaw-yaw, mangusnit o manghasi. Nya kamo mga bana, mahimo mong inahan sa Dios.
ngadtos inyong asawa. Oo, pwede kayo. Unsaon man. Ayaw hapyura ng manok. Ang hapyura ang imong asawa. Kada adlaw, hapyura na. Di mo mutuo? Mao na siya. Nya kamo mga asawa, mahimusan mong inahan sa Dios. Ngadtos inyong mga bana. Yes. Unsaon man. Pahapyod sad. Ayaw iwakli. So, ang pasabot ana nga puy unsay gi sultis Ginoo, isip bana, isip asawa. Isip ginikanan, isip mga anak. Ang mga anak mahimusan inahan sa Ginoo ngadto silang ginikanan. Pinaagi sa pagtuman anang giingon sa Ginoo, mga anak, tahura ang inyong amahan o inahan. Bisan pag mga buangon na sila, tahura lagyapon aron mahimo kang inahan. Unya unsa man og mahimo na tang inahan? Moingon din ta kaluy kaming mga makasasala karon og sa takna sa among kamatayon. So karon kaluy-an ta, inighuman atong kamatay, kaluy-an po ta. Ngano man, mga inahan man ta sa Dios. Kay sige man tagtuman sa iyang mga pulong. Nakaron atong assignment uban sa mahal nga Birhen Maria, check up pa kuno ng inyong mga pulong diha sa simbahan og dinha sa panimalay og dinhi sa panggobyerno og diha sa imong kaugalingon sa relasyon sa imong silingan. Kumusta man imong mga pulong? Pulong bas Ginoo? Unsa may mga pulong nga imo rong gisunod og maayo, imong gipuy-an og imong sige iyag balik-balik og tan-aw diha sa social media? Pulong bas Ginoo? Nya unsaon man nimo pag-convert ang mga pulong nga dili pang Ginoo aron mahimo siyang pulong sa Ginoo, aron mahimo kang tinuod nga sanga diha ni Kristo ug mamungag daghang mga maayong buhat, ilabi na gyud ang pagsumpo sa mga yawanon nga mga gahom sama aning COVID-19. Hinaot paunta ang mahal nga Birhen mahimo sa iyong tinuod natong kauban ug buhi dinhi kanato pinaagis pagsunod sa iyang kinabuhi nga Diosnon. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mag-ampo kita karon ngadto sa Dios uban sa mga Birhen Maria alang sa tanan natong gikinahanglan sayod kita sa iyang gahom o kamanggihatagon. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mapuno sa espiritu sa nabanhawng Kristo aron sa walay kukahadlo magasangyaw siya sa ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasud mamahimong buhing saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton mahupay pinaagi silang pagtuo sa nabanhawng Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa makaluwas nga gahom ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom o manggihatagong amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagdahil at pagmamaya sa iyang alam, walang usap sa kasalanan Sa among pagsaulog sa pangilin ni Santa Maria nga Birhen, among gihalad kanimo Ginoo ang among mga gasa, baskuga kami pinaagi sa gugma ni Kristo, kinsa mihalad sa iyang kaugalingon, isip hingpit nga sakripisyo didto sa cross, ug maoy Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, nausap kami. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pagbibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanang nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na ang among gihandom nining misa karon ug kadtong nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang Hinalian ang gamo ug ang gamayan hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nasa akin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita Ginoo, liguna sa among mga kalag ang mga timaan sa matuod nga pagtuo, kami nga nagatuo nga ang gipanamkon sa Birhen matuod nga Dios ug matuod nga tao, himua nga angayan mudangat sa kalipayng dayon pinaagi sa iyang makaluwas nga pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkahimong sanga sa Ginoo. Nato lang buhaton aron di ta mahimulag, ato lang yung sundon ang mga pulong ni Kristo. Magpakainahan kita sa Dios kada adlaw sama ni Maria. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria, Reyna sa Pilipinas, manalip di kami sa mga katalakman. Ada kami ato sa manlo